Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka na itong tanano, kumusta? Ani ana usab kita karon. Adlaw dahi karong Lunes no? O karon atong iplayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Shout out dahi no kay Sil Sapino sa akong ate nga naminaw. Salamat kayo te sa pagsunod ng dramahan sa pagpaminaw sa Crispin ug Pasilya ang pingriya pirmi. Sa akong ate Silsa, thank you kayo te sa pagpaminaw. O kang James Sabero, nagkanya kilinga drama. Salamat kayo no, James Sabero sa imong pagpaminaw. O kang Rodel Paran, shout out ko sa Sarita Big Shop, always me nagsunod sa drama ni Tanabos. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Rodel Paran, thank you kayo sa pagpaminaw. O karon sa sumpay ning sugilanon, Crispin o Basilya. Naakay matagtikit? Wow, eh. Taon. Gihubagan ka, Roy? Naadihay imong gaba? Wa lagi ko bagis. Oh, ha? Oo. Mulingkod kong pinabuslak, ha? Ako, Noy, mapingit malagi ka, Noy. Agoy. Noy? Sakit? Ako kuan, medyo lang. Naku, sobra na akong puslak. Agoy. Medyo sakit ra? Mura lagi ka gituli. Ikaw si Suma. Sakit lagi taon. Kaya kasakit ako for adults only. Murag pariglahan. Naalay ka nagsapong si mong atubangan eh. Di ba, magsapong ka sa likod man? Bitaw, Noy! Ayaw lang kung mo pagbuot ni Tiago, God. Mauna! Ayaw mo pagbuot! Noy, nagbuko lagi na imong sampot, Noy. Pinugong! Lena, murag, where duro maging rules ni Tiago? Nagduda gi ko na hubagan to sa sampot. Nagpatuo lang tong naglahain ng tiyan, bisan wa. Katawa lagi yung mayo. Ha? Nalingalan ko na tanaw ni Tiago nga gisungog ni Siso. Tinuod ba sila kong gisulti? Wala mo makabantay nga. Doon ay nibukol siyang likod, dapit sa sampot. Nakabantay man. Ito, di lang ninyo sudyaan si Tiago. Wa man tumangkon nga. Nga, mga ayaw siya pasaylo. Sagdi na lang sa siya. Nakakita man bitaw ka, doon na siya gitago na to. Mauwalan siya mo angkon. Pwes, bahala siya. Mao ba? Samtang ako, nangayog yung pasaylo, nangumpisal pa. Okay na si So, at least, limpyo na yung kusensya. Makatuog na kagmagayang na. Samtang si Tiago, di yun makatog magayang. Nangulngul gud ang akong kuwan. May pagkapusnak ganina. Tinugong ito sa Basilya. Klaro na gud nga iya ning binuhatan. Mambabarang gid itong kanahang dako. Nahibaw gid siya sa akong gidangatan. Kay iya man ko gipalingkod. Tay! Tay, nabasa ka dihatan mo si Arto, Tay! Ay, watoy kibugawas ako. Wala lang na ako pag ng tubig. Nagila ka, Tay? Wawan! Ano mo hilak na ko? Oh, abi na kung nagila ka. Sige, masuod na ko, Tay. Sakit na gud siya. Tugan na lang, good. Imo gipahubagan siya samput, no? Nakakita ni bitaw ka. Kinahanglan pagid masulti ko. Kung unsay atong nakita, mauna to. Luyan ni Tiago, eh. Luoy? Luoy lang gihapon, Crispin. Wa man kanit tumuangkon nga nakasa siya. Paas if pa man kanit gihapon to nga inosente.
Tuod. Magpataod tag CCTV din eh. Ha? Aron sa sunod nga may musod, naanak yung ebidensya. Nagpagilita na. Nagpag ka. Labaw pa kayo sa TV. Oh, unsa man, okay ra ka nga parehas na lang sa una? Why CCTV? Diretso na lang kog action? Dili ba na pagkatawaman ko karon? Di ba less gamit man ka sa akong powers? Maun nga mo gamit ta og CCTV. Aron, normal na proseso gyud ang tanan. Sige. Kagets na ko. Sige. Patawag tayo CCTV. Bale. Diya ka na. Diha, tingaling na bita, Pinari ka mong CCTV inyong ipataod, Christine. Kuan, upat sa gawas kay usa sa tubangan, usa sa kilid, ug usa sa likod. Nya sa sud, upat sa sala. Duha sa kusina, duha kada kwarto na mo ni Basilia. Daghana sa? Gamay ra mo tani mong bay? Ay, gusto man ni Basilia para masiguro gyud. Tuod ay ba? Ni tuo mo sa gipanulti ni Siso bahay ni tatay? Oo. Aha. Ni tuo ka, Crispin? Tuo lagi. Tuo. Dili makayo mo sa tatay, anak Crispin, uy. Pero okay ra. Di ko masuko, anak. Di ko mukiha. Pero... Okay ra lagi. Basta ingali mo tatay nga, di natuos mo na. Kato kay... Wa nakamot mitingog, sama rang ni angkon ka. Mo na kong gibaligya. Bisa pa tingalig unsaon na to pag dinay tay. Naibaw na magit si Crispin sa mo mga binuhatan, good. Ang bayar ba na mo siyang gituntong? Ha? Swerte ka lang, nga grabe sa napasensya ni Crispin. So, dali ka nagig ka basta-basta adto tay. Kay, gipalibutan naman nag-CCTV ang ilang bahay. Tuod tay, kanina naman kasi ibarog diha, oy. Lingkod sad ko, no? Lingkod ba? Di ko. Di lang ko malingkod. Ano man? Basta good. May problema ka? Wa man. Problema good. Nakabantay mo gani ko, sige nakagikap sa imong sampot. Ano man di na? Wa man good. Sige pamantay diha, oy. Ay, patanawa ko sa imong sampot, tay. Ayaw ha. Ayaw ba yun? So, nagi nagiging problema dihang dapitaon ta. Nakabantay ba ako gahapon ba? Or the other day ba to nga di bukol dapit diha? Bibi, matanawa ko na ko. Ayaw lagi. Usa ba? May problema, gidi ay. Nahubagan ka? May lagi utang nahubagan lang. Iwa ko mahubagi, Clara, oy. Nag-change position lang sila. Unsa to, tay? Unsa na-change position ba? Ang taga-diris atubangan na nasluyo. Ug ang taga-luyo, mauna ni as atubangan. Unsa? Uy, pagtarong tayo, oy. Tarong ko, ako magbinuag. Pero, giunsa na yung pagkahitabo, atay? Gibarang kong Basilia. Di ba? Ang ako man itong mga kamot ang malihok, no? No. Dungan sa wasan paglihok sa bukto ni Siso. Ya, naayo naman akong kamot, bisan wa ko mga ipasaylo. Oo. Pero mao lagi ni nahitabo ron, nag-exchange silang pwesto. Wali ako sa ako sa rotay. Pangayo na lagi pasaylo dito ka. Ako na lang gusto mong sa. Di lagi ko. Onya, okay ra na nimo. Dili ka makalingkod. Ug gusto di mo pagkuan. Sige pagkuan. Paggamit sa CR ba? Mudoon kong albularyo. Na? Tatay sa doy. Doon na nagkadoy laing tao nga mahibaw sa imong kahimtang. Mas mayo na kita rin nahibaw si Basilia. Garat ng bayhada oy kung mga igpasaylo niya. Musabot siya kahilas. Sayo no naunta ta. Tay, takasa man sa bugka. Ilong Clara oy kasa karon.
Ayaw din mong ingon ako nga bahala magkinaosa. Mulaban nga gid ako. Asa naman to? Ako nagilabay, tay. Tinugong! Na-worry magugko si mong kahimtang, tay. Natuan na nalagis Basilya, tay. Pangayo na nalagis Di lagi ko! Nga di ka man makasabot. Sige, bahala ka, ha? O kung mabalhin na si mong agtang ang naarong mo posisyon sa likod. Why mahayay, ha? O sa po may biwa, tay. Go! Kuan dong, Crispin, dong. Makigsulti lang unta kong Basilya, dong. Importante lang kaayo. Ha? Sige na. Punta lang din niya. Ko lang niya. Okay? Kuan. Tindog lang ko, dong. Tindog lang ko. Kapoy kasi giglingkod. Huwat lang ko dire. Mao na Basilya. Natingal ito'y kumpisalin mo kay importante mo kayo niyan tuyo. Burang to kay lakon. Butan kay naong Kakusiyon gini ko sa aping. Sige. Akong atubangon. Importante ko na yung tuyo na ako. Basilya, ayuha ko. Ayoko taon ko. Kay dili ko Ginoo. Pasilo ako, Basilya. Muangkon ko sa akong sa ibalik na taon ng original posisyon ng akong kuan, oy. Ito ang titingali ni Crispin siya sa gawas ni Basilya, tay. Posible. Pwede. Kinahanglan gid ang kaduhaon pagitok, tay. Ay, magbot! Nasya ko sa mga sulti, Crispin. Imo na sang ipalibaran si Clara? Okay. Dili ko ganahan nga yakong sugton nga wa si gugman ako. Basi, nahigog mo na siya ni mo karon. Ay, ilan mo gud? Ang uban nga lalaki, mag-apura man kani, di pa? Mamugos pa nga sugton. Pero ikaw, gisugot na, libalibad noon. Palaki isad ko. Di bitaw eh. Di ko ganahan nga ako rin may gugma niya ang babae, wa? Niya, uyab mi? Sama rasa kong gitunto akong glingon na. Hinoon, sakto ka, Crispin. Sige lang, magkawatra ko. Padayon na sad ko bis akong gugma niya. Nahala, bis-busy. Bis-bisan yun na. Sama sa tanong ba? Armutobo o mamunga, bis-bisan yun na. Dili na tinuod, Crispin. Ha? Nga naman lagi ng punuan sa nara. Idako na lang nagmaayo, wa man gid na mamunga. Wa ko mamilo supo, ha? Ang ako lang ipasapot. Ang pagpamunga, depende ra gid na unsang tanuma. Kung mamungay gid ang tanuma, sama sa mangga. Sa pagsugod pa og tisok, gikatakda na nga mamunga. Mga bisan pa, dili na sigihan og bis-bis, mamunga gid na siya. Maurusab na ang pagbati. Kung sa mga Tagalog pa, kusang loob na nga muturok sa imong kasing-kasing. Wow. Serious lagi kayo taron. Bitaw, delikado ta ma-ICU. Bawi na yun. Pero, seryoso ko sa akong gipanulti, ha, Crispin? Buti may pasabot nga diligyan may gugma si Clara na ko. Wa ko masulti, ano? Pero mamasin ang yapon ko eh. Lagyan ako siya Basilya ko. Si Clara yun akong gustong minyuan. Oh. Bata pagid mi. Ibog na kikuanan niya. Untod nga nidako mi. Huwag ko maibog na yung babay. Oh, okay. Sorry ah. Di ko muuyon siya magisulti. Lai masad ang tanom. Lai sad ang tao. Okay. No comment na ko. Padayon lang, Crispin. Ha? Di mo nang gisugot si Crispin? Uyab na mo? Na, wala duwata kong pagsugot to eh. Ay, salamat. Kasabot sa si Crispin nga, huwag kay gugma niya, oy. Pero, willing naman ko bakit minyo niya. Nakadecide na gid ko, anak. Kalain.
Dili ba imo na magundi pasaligan, Clar? Na, napasto na to, oy. Kalimti na to. Ayaw, anak, Clar. Tinarong na noon ko. Ano rin mo ang kay Sapi? Nagsaligram ka sinatag. Mas bahay si Crispin kay siguro na akong kaugmaon. O, manambaho kong Crispin. Magpasweldo ko na ko. Ma-apply ko nga yung administrator. Ato na lang lagi kong Crispin kay siya gyud na ikwarta. Paano ba na magikunin mo nga? Magpasweldo ra man kaniya. Sa ato pa, wa na gyud tong imong pasalig na ko sa una. Paso na lagi to. Di ka kasabot. Pero kung mubalik ko, Clar, nadaghan na siya ng kwarta. Depende. Di naman ako magpakita ni mo, Clar. Pero sa kong pagbalik, ako na nang labuan ang kwarta ni Crispin. Pinudagin na, ha? Pinudagin na. Basig istorya na sa gihapon, ha? Ay, gituon ni Siso na. Wala ba dyan ko kakita, bisag kanino na lang kinughong dako. Excited na ko, tay. Pero, tempa, usang bisag kahay mapangwartahan sinughong dako. Good job, boys. Good job. O sama sa akong gisadin nyo, tunga ta. Ang katunga sa inyong matulis, madako man o maggamay, ako, samtang ang laing katunga, inyong bahinon. Og, kay tulumang kabangko ang inyong natulis, sudlo sa semana, dako-dako ang atong bahinon. Okay. Yeah. Tuday, doon ako ipatulis ninyo. Sama sino? Nakaila ba mo ni Crispin? Noon sa manis Goldie? Goldie? Gusto mo natira? Ano ka, Goldie? Basilia! Basilia! Ngano ko siya? Tanawar ko ni Goldie. Ngano man siya? Muram na siya kung may mutang. Ngano ba sila? Na-stress ni siya. Di ka ni siya sa gawas? Bago na gina siya ni Sud. Ngano na gina siya? Dahil nag-Sud rin. Sa ministry siya niya. Mas stress din ang iring. Oo, oy. Parehas rasad na nato nga maglain ang tiyan kung ma-stress. Uy. Diamonds and forever na siya din ni Ronde ay. Nakapanimaho ni og peligro si Goldie, Crispin. Ha? Peligro? Basta maging ani kani ang mga engkantadong iring, nagpasabot na nga may peligrong umaabot. Sa peligro nga ba sila? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Abot na mo sa target area? Good. Pero siguro duha nga di mo masayop sa pagsuda. Duha ba na ka bahay ang nagdugol? Tingalik at mo silang ni Tiago nga way nahot. Siguro hagod ninyo nga ang bahay ni Crispin mo'y inyong masaka. Oh no! Nanatod sila! Paingon sila din sa tuntukan. Gamit kaayo ang CCTV, unsa? Sa itong buhaton, ay. Ba sila manawag kag pulis? Ayaw! Ay, kung nga nga. Ay, mula silang silutan. Dili, Crispin. Himuon lang na kung palpak ang ilang tuyo. Saman? Unsa? Uy, mga ubok! Way kural ang bahay ni Crispin, uy! Hayam din mo! Wa may bahay nga kinural diyang dapita. To, unsa? Kural gani makita? Pagtarong gani na? Ay ko patuhuan ay. Bere. Video ay be. Pakita ko. Tanawa! Mura silag mga yabang nga dili kalahon sa ilang paglakaw. Mura lagi na sila mabangga. Ano man na? Akong gibutangan og invisible nga pader ang palibot sa bahay, Crispin. Mau ba?
Chuya! Invisible nga parel? Binuang. Kung unsa man ang nag-ali ninyo, rak-raki na! Nagpagawas lagi sila silang armas, Basilia. Oh, pagawasan ta? Uy, makiguba ta. Maratag magduag online game ini, Christine. Tanawa, ha? Uy, hala! Atas na! Unsa? Gilabay mo, bumba! Imposible ko na! Imposible na! Sige. Pamauli lang una mo sa inyo, mga ugok! Shit. Karoon pa mo palpak ako mga boys, ta. May katingalahan na siyang natabo sa bahay ni Crispin. Pero anong kantong dito ming ni Tiago? Malagi katingalahan na natabo. Di boga ini, uy! Uy! Hi, guys! Wow! Hindi ko sila lagi kasiso. Asos ni Tiago? May gilakaw pa. Sinso na si Soda? Sis! Wapo nag-autos ni mo, sis, eh? Alam ginang live, Crispin. Sa akong tanaw, sila lang si Clara o Tiago ang wasakinan na to. Oh, But don't worry, Clara. I will buy you a car. sigurado ka? Sigurado kayo. Basin sidecar na mo paliton, ha? O dili ba, karumata? Car nga auto yun. Gusto ka, car na yun? Kuyog ka? Sige ba? Tabi una ni mo, Christina. Palitan mo ko ni Siso og car nga tinuod. Dili kay car lang. Tana tayo, Siso! Inibalik na mo, Crispin. Kalsa na may auto. Ha? Nga ano bitaw? Nga wa ni mo dawata ang iyang pagsugot ni mo? Di ko nga hinuon makapugong niya kung makuyog siya sa lain. Tuan nga si Clara, ni kuyog ng Siso. Unsaon naman to? Palitan naman to gauto ni Siso. O niya? Dili pa? Siya man ang gusto ni mong minyuan inig-abot sa panahon? Maybe. Unsay maybe? English ka pa diha. Sorry. Wa man ko kasiguruhan na sa atong kapalaran ko. Maybe lang akong gitubag. Buot bang ipasabot, anak Crispin? Doon na ba'y chance nga makagusto ka sa lain? Maybe. Maybe nasod. Waligi kasiguruhan ng maabot. May mo makagusto ka sa lain or makagusto ko sa lain. May mo sang dili na. Mao nga maybe. Hinoon. May tama ka, Crispin. Wa gyud kasiguruhan ang ugma. Why na ibaw unsay tuwa sa umaabot. Tawas lang sa Ginoo. Gaya na balik nila ay. Di ba pagpalit na tong auto, kadiyot raman to? Ako sad, kadiyot ra kaayo pagpalit na ako sa akong auto. Haskag unsa? Haskag yung titong duwasa? Oh, karon pa ka magkahuna-huna, ana? Ganina, wag ginamaston sa imong huna-huna? Basilia, pwede mangyo? Oh, mag-date sa ta? Pila sa di mo eh. Dili oy! Sa di ay mong ihangyo. Kuhan ka ng gamita si mong powers, be. Baya! Sige, bawal na ko nga magkamit og powers. Anya, unsa naman ni? Ay, nalagog siya ikot. Sige na, tanawa asa na sila ba? Unsa ilang gibuhat? Unsa na tabo nila? Sige na, Basilia, please.
Please. lagi, huwat. Unsa na? Unsa na? Oh, no! Unsa na ito po? Ha? Unsa na ito po? Tunay na ito po? Tunay ito po nga. Di na ngay may ito po. Basilya. Mayong pagpaminaw sa sila Lex makapalit? Pinon. Unsa? Oy! Uy, may pagmamauli na lang ta, Siso. Iyato dala ko paulit, Ay, good anak, Clar. Mahalon subog kayo ang gipili ni mong auto. Kanala sa tong maka-afford ako data-data kada buwan ba? Magdata ba ko ng ako? Baliduhan o niya akong datahan. May lalagig makaigo ko kanunay. Kay makadata kong tingob. Uy, siya makaigo ba? Ha? Ako ipasabot sa akong negosyo ba? Ay, kay ba na ka akong negosyo? Labi pag bago pa. Di ko man stable ang income. Uy, siya magandang imong negosyo. Ay, lagi pangutanag kay taas na kay istorya. Pamili nagsakinan nga di kay mahal. Aw ka ng multikabay. Okay na ninyong doon ni Tiago. Utug-atugam taon kag offer nga palitan ko ni mo sakyanan, uy. Wam di kay ikabuga. Ay, nice ng tingog ni mo, Chloe. Pagkawawam sa kunin mo. Ngayon, nananaw ng mga ahinti, oh. Wam mo gano'n magtanaw na to. Lain gitanaw, anak. Mapili yun ako nindot ha. Basta kayo mo palit na lagi ko ron. Ay mo kabala ka mo palit na ko. Crispin? Oh, Clar. Naman din mo din eh. Nagapili na mo, ha? Ay, Crispin, nga nang niyaman ka. Ako may kadate ni Clara ron. O, say ka date. Hoy, wata mag-date, no? Oy! Kalain. Muntik ka ba din mong palito ni Clara? Ha, Sito? Hoy! Kamay na, ana. Ang importante nga doon ay sakinan nga libre. Asa ko ka mangitag doon ay mo offer og multicab nga libre. Pues, thank you na lang, Siso. Pero dili ko anang multicab. Ayan nang pag inarte, Clar. Kasya na ni. Kung multicab naman gani ang among masakyan ni tatay, di na lang ko magpalibre, oy. Kami na rin mo ka data. Wa pa may utang kabubuton. Kuan, manggod. Kuan, Basta kay dili ko, ana. Kuan ka, kanang Montero, ha? Ganahan ka na. Oh, mauli akong gipili kanina. Pero dili man ka-afford si Siso. Sige, ako na yung palitan ha. Para ninyo Tiago. Ay, mapakilo kay doon ako isuki din nga agent din ha. Si Kinchoy Laurer. Oh, asa man to? Sakit friend. Oh, sir. Sir. Nang ako mega sir mo. Okay, Kinchoy. Palito din ako. Niyara kong kardo. Okay. Tayo pa, Crispin. Di ba? Kung insulto mo ka. Ha? Wala ko manginsulto. Giluwas lang di ka kay mahuwawan ka din eh. Pili ka, hindi ka mapalit. Paasa kay kes mga hinti din eh. Was sigurado nga mapalit juday ka. Hindi mong gibuhat ron. Wa ko na mo pagkawawi ni. Ha? Wa? Di ba kawawan? Isibra lagi tika, wati ka ba kawawi? Ayaw na nagdod pag-apel, Siso. Ayaw na pang hilabot. Dako ra ba down payment? Dako sa kagbayranan kada buwan. Sangkiig kagad. Ano? Doon naman ko ibayaran kada buwan nga ako manihot na bayad. Di man ko magdata-data. Ha? Di ni mo data-datahan, Crispin? Hindi, lagi. Ano siya ko? Parehas ni mo? Lazara! Joke ra bitaw. Si Sofia. Joke ra si Sofia. Pwes, dili ka tawanan ang imong joke. Ha? Why, lame? Ha! Christine. Sure ka? Tinudan na ni magpalit para na mo di tatay? Tuan na bitaw kong card ni Kinchoy. Ibayad na ko. Oh, Crispin! I love you! Claro, ay lagi dakos na ko kay social distancing pagyapon taron, di ba?
Sorry, Crispin. Na-overwhelmed lang yun ko. Thank you kayo, ha? Thank you yun kayo. Mahal ra bagid na. Ha? Pila mong mahala? 1.5 million. Kira, may problema. Oh, Animalistic! Iya kong ginsulto og 1 million times. Pero animalistic siya. Sayo na kayong maiban siyang credit card ang 1.5 million? Pinabisod siya bangko. Bullshit ka, Crispin. Animalistic ang dako. Asam na nagagikan ng imong kwarta. oo. Tinawa ang mga pinudok ni Goldie na imong ipusunon. Nag-antos gyud sa kapaho na maong gigamit na lang kong powers aron dili ko makasimot sa kapaho. Ew! Pero, ano man ba sila, di ba? Diretso ko naman tatong iti ni Goldie. Anong nibalik man sa original? Hipos sa una na. Dali kay paingon na raba dinis Tiago. Makit-an na. Oh, unsa man kung makitaan? Di pa daw na gold? Oh, sige. Bahala ka. Mayo! Mayo, Don Crispin! Mayo! Bili bagi ka ni Tiago eh. Mudo na yung basta na ko ihatag. Oh, ni Tiago! Ikaw may palitan og Montero. Don Crispin! Dawag na sa daw. Mayo! Kadiyot noy, Tiago! Di kina ni mo hipuson. Okay ra ni mo nga makita na ni Tiago og masimhutan. Okay ra lagi. Ituod lang ang pultahan, Tiago. Ako na ni puso ni. Pamunton lang ko ni. Crispin! Usag ko ginoo ko. Nagkunusa ka man. Ay tinuod laging gisulti ko. Nagpasalamat lang yung kong dali-dali. Nisibat lang dayon ko kay pagkabahuan magitaon. Liman ka, nagpasad lang sa ilang sala ang pinundok nga hugaw sa ilang iri. Ew! Kaluod na tayo, oy. Na mas luod si Crispin kay iya naman ang ipamunit. Mura magdakahakop o mga sinsiyo, Kaluod na gid ko tay. Ang akong ikatingad ang kinagtanaw na sa Basilia. Igor gay siya nagtanaw, Crispin. Wa siya ba ho, O nagmask mo sa noon siya. Nagmasmasad ka? Ay, baga tingali itong iyang mask kay murag. Wa magay siya makabaho. Wala, uy. Wa din disiplina ang iring ni Crispin. Pataka na din na po buhagay sa ingibati. Ay, ang bosang Crispin, nawagtan akong giplano nga dramatic ug emosyonal nga pagpasalamat, Murag di baliktad akong ginhawaan nga nagtanaw kang Crispin nga yano ra kay namupos sa mga balik kag sulti tay kay giluod na gid ko. Na, kung ikaw pa'y nakakita, magsuka ka gyud. Ano no? Kugawan ka di Crispin, oy. Ew! Nihagrab ako niya ganina, tay. O niya, nigunit pagit ko siyang kamot. Nganong nihagman ka? Nga physical distancing pamanrong panahuna. Wala ko sa'yo, atay, oy. Di ba ka, yano ra kayo tanip gipalitan og Montero? O di ba utang nga, imagina na, tay. Anli gyud tingali ang sapi ang tawhana. Pero, muhikap laghugaw sa iring. Wala, uy. Ew! Basilia, mura ganiya rin kasi katawa. Panuhutong din ang babali mo na. Nalingaw di ko sa dagway ni Tiago, Crispin. Nasyakit siya pagkakita sa imo gibuhat. Imo mo sa gipasod. Ingon mo ka, nga okay lang nga makakita siya. Sam sa tukong nahuna Uwahi na, uy. Lugawa. Klaro kayo, nisultig yun siyang Clara sa. Kaayo! Interesado pa ka sa Clara na ko ba sila? Nemo, dili ko sigurado. Pero sa imong kwarta, why duda? Pero, nakipaw na bagiti siya nga nakahikaw ko iti ni Goldie. Maulagi. Depende na gid na. Unsa siya kahangol o kwarta. Kay kung makigsuot paghihapon siya nimo, nagpasabot lang,
nga interesado gid siya sa imong kwarta. Unya, tay. Kumulikay na sad ko niya, makaingon siya nga, wa ko'y utang kabubuton. Nga baga na gid kaayo kog naong. Kay kung manipalit og bahalong sakyanan, maglikay na hinuon ko niya. Oh, ikaw good. Naaragin na nimo ba? Kalabad jud sa uwa ni tay, oy. Wow! Ay, abi na kong natayaan ako sa pag-drive da. Kamao pa maday gihapon ko. Tay, magtuon niya sa kog drive, uy. Aron, makasuroy-suroy sad ko pa. Daning sakyanan in case dili ka available. Oh, maay masagid nang makamao kasab nga mo drive. Ano, tay? Eh, di ba ang sakyanan man tong siso atong ikasugat? Di ko mahimong masayop. Sila to sinudyago, Clara. Animalistic. Nalabuan na nun nila akong sakyan na. Animalistic ito si Crispin. Wapag ko magkalupig niya da. Labi na sa pananaw ni Clara. Saan pa ako sa pagpili no? Saan juga? Basilia, pila rin ng kadlaw pero wag ko na motubaga sa akong pangutana bahay ni Kulti. Nagkaunta, Crispin. Unya na lang ka mag-iskot, ano? Ganina bitaw, patang nga on. Wag yan po ko na motubaga. Nagluto pa man ka. Katong, patang luto. Nag-andam pa man tas mga luto unon. Ay na lang, hindi ka desado motubag. Bahala ka. Ay, napailong din nga nung ningon na ni si Goldie. Uwa lang. Murag, wa lang. Trip lang. Gusto mo lang mamisita na ito nga. Gabi naman ron. Si Siso. Ha? Salamat na lang. Pero nanihapon akong daan. Tiwas na kao dito. Balik lang din hikon. Mahuman ka na. Sige. Hapit naman sa magkaon, ha? Tanong lang diya, silida kung gusto ka. Sige. Okay ra. Doon na naman sigong ka-chat. Sila ng duha si Basilia. Kaya lang ditingalin na ako silang duha ba? Okay na ganyan si Duha? Oh, okay ra. Okay. Bilang ditingalin ako panihiw ng akong mga batos. Nga bomba sa kumpulsa. Igo na ni magkatakurog kang Crispin. Ug labi na kang Basilia. Oh, uy, usara. Oh, murag kininias ako. Pero, tepa, fake naman eh. Ganun katinog man eh. Murag kininias. Oh, ako ito gawas me. Ginoo ko. Dili ni fake. Crispin, tabang! Tabang! Naibomba! Kabutulo na ang bomba! Si Bumba, sino ba? Ni ay bomba! Tabang ito! Si Bumba, yun si Bumba! Bomba lagi! Tanawa, gamay na lang, bubuto na! Oo, isa na gawas! Oo niya, bubuto! Kabala na! Ako na isa! Ay, may gusto ba siya? Matiniagagan! Unsa man niya? Hapag, Crispin! Lito na siya pa, uy! Wa, bubuto? Ha? Ikaw, Siso ba? Pakulba man ka? Imo ni da ang fake nga bomba, no? Hindi na. Oo, plastic. Pero, nitingog ka ganina. Kita si Crispin nga nag-countdown na ganina. Pero, kang kinsa man di ay ni. Diin man di ay ni nimo. Diin ka ini pa. At dili man na sa kong kuwan. Ha? Di natin mong kuwan? Sa akong bulsa ba? Kakita ka niya akong kasulis nga cargo pants. Daghan og bulsa. Dili ni ay, kini bulsa. Maun lagi. Imo ni? Dili. O kuwan. Kuwan na dan. Abot ang ipasabot.
duwaan nga bomba gyud ang akong da. Kini lagi. O lagi ka na, pero nahimo man ang tinuod kanina. Ay, kanimo siso. Dada ka ini, pero ikaw rin nahadlok. Oh, Ay, naman si Soy. Mutingo gila na si Sogi. Di ba tiri magyuda? di man na di ba tirigod? Unsa man di ay ni? Oh. Tag-awas sa likod. Di ni battery? Oh, Kawa ni mo eh. Inugtubig ka. animalistic, bombastic, telepantastic. Ha? Ganun na di battery na maning kanahanan eh. Ako mo ginipalit ini, di man gini di battery. Di naman gini mutigog. Giwaling-waling pa ganina ako ganina. Sa ko gimino. Bisit biyay. Imbis sila si Crispin ug Basilia nga akong hadlokon ini. Ako numon mahinuy na unay. Ha? Makalakot. Animalistic! Ha? Unsa gid ay? Mauna, Crispin. Kay, kung wa ko to buhata, mupadayon ang siya sa dautan niyang tuyo. Kawa gid ni Siso eh. Makahimo na siya nakaroon? Sobra pa sa makahimo. In fact, mauna na iya negosyo kunuhay karon. Doon na siya mga tao nga gi-hire aron sa pagpanulis. Ha? Mauna resulta sa akong initial investigation nga gihimo kang siso. Kayawa gani mo. Pina-initial investigation na magod ka diya. Sama na, ha? Lisod kiti ay nga kana pang dili mo gamit og powers. Mamiligro man gyud ka. Kay dili man gyud sila mahunong sa paghimo og mga lihok nga makadaot nimo. Ano sila man nga. Usara mo Siso. Oy, mo na lang kikalimtan si Tiago. Nilaylo lang ng kanahan karon. Labi pa nga may natawat na sa silang pabor kita nimo. Sakinan? Mayong pagbuminaw Oh, sa Lex Sige, Pinon. isulti na lang ko nimo ha. Maunay hinungdan nga nang luod si Goldie nimo. Ha? Kanang, why limit nimong paggasto para ni Clara o Tiago? Ha? Kung atong kwintahon sukad sa sinugdanan, dako na gyud ang imong nahatag nga kwarta nila, Crispin. Bisan pa man sila mga kipuhat diha nimo, padayon kang nihatag nila og financial favor. Dautan nila ba sila? Dili unta. Pero, mas daghan pa man untang tao ang natabangon atong mga kwartaha nga mas deserving. Pero, napaman ko dagang kwarta. O, bitaw. Pero, gi-inform lang tika nga wa makauyon si Goldie sa imong kibuhat. Mao nga, iyang gibakoy ang imong easy gold. Balik ka sa sinugdanan nga kinahanglan pagyud nga mo effort pagpamupo sa iyang mga iti ug mo undergo sa process hangtod nga mahimong gold ang iyang iti. Aw, okay na gyapon ko, anak. Di na ko magreklamo, anak, pero mahangyo lang ko. Unsa man na? Sabta na si Goldie. Mahal ko na ako si Clara. Oh, Buhato na akong tanan para niya. Crispin. Nakatungog ka sa kisulti ni Crispin, di ba, Goldie? Mahal ko nun niya si Clara. O, kinahanglan nga masabot ka. Masabot na lang kita. Masabot na lang yun ko. Mahal man gid niya si Clara. Mahal man gid niya. Hoy, Clara! Tay! Pero magsige ka maglili des gawas, oy! Gawas magud unta ko tay. Naa mo
ko si Crispin sa ilang pagkaran. Butay, nag-unsa na siya. Naguna ba or unsa? Yung guna ko kaklaro. Pangutan, Di ko, oy. Di ka rin kumudool niya. Nga naman. Ay, dahil nung kas nahitabo atong usang adlaw, katong akong giingon nimo. Oo, tay. Kuyawan ko nga. Gunit-gunit siya na ako. Unya. Mati nga siya nga dinanood ka magpakita niya. Nagipalitan ka na magsakyanan. Mausad lagi, tay. Unsa niya yung ikasulti. Ato alang ko, ayaw ng pagpadool. Ug labi ng ayaw pagpahikap. Gikan pala noon na siya ng hipos hugaw siyang iring. Bitaw tayo, no? Magpakita lang sa ko tayo, oy. Ano mo ikasulti? Saan ni si Goldie, oy. Siya nasa lang ngiti. Yung si Kabos ngiti, oy. Nasa kabay ubang mga itiris iring. Tingnan lang maapil na ako. Kakupiansa na ako. Ay, di pala ni may mong gulay. Crispin! Oh. Ay! Ayaw, Clara. Ayaw kay Bao. Sorry, Clara. Nangipot pa ko iti. Iti na nung. Hugaw sa akong iring. Saliga na, oy. Ngano ko tawag kinamot mo na mo? Nagsulo mo sa kong plastic nga gloves, Clara. Bisa na. Ngano, waki siliktukog? Ihatag na ito na ako ni mo kung saan na makasiliktukog. Kay duha man to amo. Ayaw na lagi, Clara. Ayaw lang. Pero Crispin, hugaw man na. Daga na bikrobyo, oy. Mas masad ko. Bisa na. Ayaw na lagi, Clara. Isura mo na akong plastic. Ilubog na na si Yuta. Kalain ba sa tanang imong iring, oy? Kadaghanan dias mga iring. Mangita, beg. Ikatabon silang hugaw. Ay, sige lang, good, Clara. Pinangga kinin ako kung iring, good. Nahalo, mauman ka ha. Napa mag-iis ng plastic na gloves? Bangan pa lang ko ni mo, mayo pa. Unsa? Di madrawing ang naong ni Clara pag-ingon ni mong tatawangan siya kihipos. Nasakit siya maayo. Pero nagbaw sa ito nga ang sikrito sa mga iti ni Goldie. Mag-unaon na sa tingnan itong hipos. Sakit ako niya. Christine, ha? Ano? Tingali bayag, musipit kag sulti niya, ha? Kuidaw bayag, cute. Hindi kong sulti, oy. Si Baw sa kuwan, oy. Ipahinom duman ka lang ka. Kay tingali unsa, sa sobra ni mong kong niya, makasulti ka na noon sa sikreto ni Goldie. Ay, di lagi. Promise. Ano magigit ka, Goldie? Ano nga niya magigit ka sa gawas mong iti, ha? Dito lang taga sa sud. Si Crispin yung kita na outay? Oo. Marika, Clara. Marika. Lulo ko gari. Nagunsa naman sa siya. Naghipos na siya sa hugaw siyang iring? Oo. May tatawa. Mura sa may buot ang iyang iring nga nagkatubang niya. Samtang iyang yaw-yawan. Taha, kung anak mo ng mga iring tay. Sabi pag dunay nag-atiman, mura na sa iro. Ay, ayaw ka niya blend bitana akin malantawan niya ng Crispin. Sa sunod, ato sa sud, ha? Pwede lagay ka sa akong kwarto. Okay, nagigay ko, anak. Kadungog ka ato tay. Nga, nayabag na noon. Bisag ato pa ka sa kong idaanan, dito ka magpabuhagay, okay na kinapon ko. Basta ayaw lang dinis kawas. Ano ni katawa mo sa tay? Nakaduog kasi gisulti. Di ba? Okay na kuno bisag ato sa iyang higdaanan magpabuhagay. Tarong bago nagpanguto ka. Lagi tayo, uy. Kalain pa na Crispin, uy. Ganun na siya. Lahi mo sila sa tripping. Ug imagine na kung magminyo mo, Clara.
Imagine na nga anha sa inyong higdaanan magpabuhagay ang iring ni Crispin. Tatay Bong! Mura kang kagikapoy? Hindi kayo mura lang. Hindi ka po ikagugipos ang itin ni Goldie. Ubay-ubay siya girilis. Gusto sabihan sa kong party, magpungkugod ko. Di bela magpungko sa kong party. Unya? Wagod, nisultira ko. Daghanan sad ng cold, Crispin. Daghanan sad ng kwarta. Hinaot lang nga. Gamito na nimo sa angayang gamitan. Ay, nagpadungdungog na sad. Remind lang tika. Aron di mangluod si Goldie. Kabang nilalagi ko pasabot niya? Crispin, dili na angay nga mohangit ka pa na ako, anak. Pero, hinumdumi nga dili ordinaryong iring si Goldie. May kaugalingon siyang disposition. Wow! May disposition si din ang iring, ha? Ug dugang impormasyon di ay, Crispin. Saman? Ayaw kitukuti nga mangluod sa himpit si Goldie. Di na siya mangiti? Correct! Okay lang sa tingali. Kasi sobra-sobra lang Ngayong sa ganyan pagpaminaw ako. sa Lex Pinoy. Dili, ingon anak ka simple, Crispin. Ha? Sibutin pasabot pa sila. Gawas nga dili na mangiti si Goldie. Kadtong tanang gold o kwarta nga imong gideposito sa bangko o kanang imong gitipigan mubalik sa ilang pagkaiti. Unsa? Yes! Weh! Huwa ko magkomedya, Crispin. Aha? Mao nga klaro hagyod ang imong mga lihok. Bisan anli ang imong kwarta, ayaw ipataka og walda. Ay, gusto mo sabihan si ni Goldie ang mubang iri. Nasa magngiti diri sa kutukaran. Ilubong din ako sa garden. Yawat na lang, may mabuno ang mga tanong. Uy! Pero man tingnan ni iti ni Goldie gapon. Akong gipos. Wala na ako mahipos tanan. Ang tugnanawanan niya, naugam niya na himong gold. Ay, tarungon din na akong tanaw matagayon na manitis Goldie. Pero, kinawang gisiligron, di ko ni ka Goldie. Nakailan na kagusdagway sa iti ni Goldie. Unti na, Crispin. Mga gold, tanawa. Uy. Hala, wa ni mo matarog pakipos ang mga iti ni Goldie? Mau lagi? Di una na nimo. Uy. Hala. Tay. Hala. Tatawa, Clara. Tatawa. Naman, nga naman. Tatawa. Sila si Crispin o Basilia? Namilig mo lagi na si Crispin. Da, di ka po'y pamulit sa hugaw sa iring. Mao lagi. Pero, tanawa ro na. Oo, nanay. Tanawa. May gipamulit siya? O, iyang gihatag ng Basilia? Mao na akong gikalibgan. Samtang iyang gipangsilhig ang mga hugaw, doon na siya'y pipila nga gipunit o gitunol nga itong Basilya. Di magitingali na kwarta iyang gipunit na. O kung bato pa na, o kung unsa magani na, ngano iya maghihatag ni Basilya? Para rabis akong ang Crispin tayo, uy. Di palagi na sa daghan kayo kwarta. Ambot lang sila nga kung interesado bagi ko anak niya. Oo, sumagos una. Interesado bago niya. Pero karon panahon na importante na siya para nato. Mga bisan unsa kagamay sa iyang lihok, ato yung tagaan og importansya. Pero sa mimihimo na to niyang kahugawan, tay. Nahibaw ka ba, Clara? Wa, tay. Patiwasa sa ako. Unsa man?
karon na misantop sa akong hulahuna. Ang unsa man tay? Base sa gipanulting Crispin atong usang adlaw ba to o gahapon ba to? Katubang iyang giyaw-yawan ang iring. Wa kay something anang hugaw sa iyang iring, Clara. Tunay mga agukoy nga nadiit nato. Kukoy, cute. Sure ka? Tao, uy. Mga tao nga way laing lingaw, gawas ang pagplano og bati sa ilang isikataw. Uy, isa mo na sila mga tawa na. Unsa man, picture ninyo? Oops! Yango lang mo hala. Yango lang mo. Ayaw lang mo pagsulti kay may budget para ninyo. Yango o lingo-lingo ragid ninyo. Okay? Okay. Di yango. Sa ato pa, nagkasabot. Yango, yapon. Sige. Kanang dua. Kanang babae o lalaki, mauna sila si Basilia o Crispin. O kana sila mo inyong tulison. Sabot mo? Yango, yapon. Sa ato pa, nagkasabot. Bahala na mo. Kanusa. Basta kay asap. Uy. Nisirit og lakaw. Uy! Karoon na ninyo tulisan? Uy! Kanimalistik. Adlang dako! Bahala sila. Musibat ako. Lisod ng masabit. Oh. Ganun mo naman ang giablihan ang pultahan. Kaysa mo, sa iyo toyo. Mga dudong, dili kami ang angay ninyong tulison do kay pobre ra taon di oy. Kanang among silingan ay sila Crispin o Basilia. Salamat kay imong magibuhian. Dito mo ilang Crispin o Basilia kaw. Tay, mga amang ni sila, tay. Di man mo tingog. Iya, Syra. Di na sila mga amang, oy. Wala ni budget. Maligo sa ko, Basilia. Sige, Crispin. Ay, mas maayo nga si Crispin din eh. Kay ako ning sukaton ang mga gwapo na mo mga bisita. Okay, mga nining. Sugatan ninyo ang mga bisita. Pero, sa dili pa, himuon tauna mo mga tigre. Okay. Go! Naghinam-hinam na ko. Kwarta na sa di karong taon-taon. Imposible siya nga gamay ang ilang madagi kang Crispin o Basilia. Yay, gikulpaan ako. Pila man kada milyon ang ilang natulis. Naghinam-hinam na ko. Niya, nanawag na. Hello? Osa? Osi? Ganong nadakpan man mo? Kanimalistik ba? Ha? Gisugat mong tigre? Tigre? As in tiger? Tinuod na. Tinuod gina. Ha? May manulis unta nilang Crispin o Basilia gahapon. Pero ambot. Pamatingali mga kaon to mga tawhana nga nahadlok mo sa mga iring. Tigre na ilang pananaw. Ug nagkurog pas kadlok ang mga tinughong. Animalistic. Usa tayo magisulti. Matod ko. Animalistic. Wow, unsa naman sad na? Nganong nilitok mo sa kana? Parehas sa gula sa imong tinughong. Mauro ko na, noy. Unya, nganong animalistic man na? Nganong tinughong mo sa nanay? Manilusog po na ba ay? Ito, noy. Ay lang kung pagbuot sa kong trip. Bahala ka, oy! Bahala. Mga pulis. Ba na eh? Si Siso ang gitudlo sa mga tinugong nga mga ilang mastermind? Crispin,
ka na magtinughong ba? Ako man na, dong ako na. Oh, di sa. Ako na. May problema na. Hindi mo sa kumukaw tinughong. Aha. Joke na bitan na. Mukha kong tinughong na Pupigi ko sa una. Na. Nauna sa ba din tinughong na maguni atong topic, oy. Si Siso, oy. Kadtong tinughong dako. Mao dito'y amo ato mga tinughong nga manulis unta ninyo. Nagawang siso, amigo man kami. Ayaw lagi kumpiyansa, Crispin. Bisag amigo pa nimo, di gyud ka angay mo kumpiyansa. Okay na ayaw lang kayo padoon ako, ha? Ngano man? Di lang sa kumukumpiyansa ni mo. Joke na bitaw na ikaw. Imo magugipisit akong ating ibog rako. Kini Crispin lain na si ato ba? Si may ato na Asay maayog. Tagay ta. Giinom ta. Uy, problema, noy. Okay ra ko. Asa man ta mag-inom? Kinahanglan nga siya ra mahubog. Unya, akong i-record ang among panagsulti. Kay ako masipang tanon. Di injudikan ang iyang kwarta. Sige, tay. Okay kay na imong idea, tay. Mao na ni Clara. Anhin na gid unya na itong masayran ang tanan. Wow! Uy, kadaghan din ni mo mga dami ang Vino Crispin. Naay black label, blue label, red label, green label, napay pink label, yellow label, orange label, tanang kolor na may label. Nya ikaw ni bilbil. Baday. Siya kabit anay. Ug ani ka makita ka ng ubang color label noy. Wala tinahan. Matay. Asa man di ay pinakalamian ni Dong, hay. Kaning pinaka-special ako. Hay man. Kaning rainbow label. Usa guli ay. Naasa di ay rainbow label. Nya. Sugdan na to tagay. Sugdan na to. Okay. Ay, nagtuo naman akong laway, Crispin. Ay, kadimdim mo naman kay ko anang imong rainbow label nga Bino. Yes. Bibi, picturean ko ni Bi. Aron akong ikapanghambog sa akong IG story. Ako'y yawa. Nanagay Instagram na Uy, lupiggan sa kunin mo na. Hay, di mo ko active ng social media, good na Na, wani day ka na ako. Sige lang. Masagam sa kukwarta ni mo. Birahan, masabtadayo ni mo. Joke na lang Pero sakit-sakit sa kumedyaha, eh. Ay, sige lang, good na inom na bitaw kayo ng rainbow level? Oo, day, oy. Sige, sugod na ka. Dagkuhay pinagya ko, Tungod sa gangol sa mahalo na pino, nagkarabot na siyang original na tuyo. At pinagalimot naman siya. Kalabiya mo na yan. Yes. Bola, Crispin. Saludo kayo ko rin mo. Hurot akong bilib mo. Oy! Atik! Yan na atik dong. Bitaw na yung muragupog naman ka Oo nga pa, oy. Ha? Bugod mo. Pagay kong ubog. Bago pagganit na nagsugod. Muram ka kakulatahon ako. Ay, mau ba? Ako na di kumulata ni mo, eh. Mau sige, mau man ka. Bitaw, dong. Pinuod kito akong gisulti ganina, ha? Nga ikaw na ang pinakabuutan nga tao nga akong nakaila. Bawa nga karon pa lang, bisan buhi ka pa. Musuwat kus batikan og irekomendar ti ka nga mahimong santos. Kuya mo. Mudag gali ko na kay santos man. Santo. Ipahimo ti kang santo. O kay mahimo ka naman unyang santo, mangumpisa la ko daan mo aron imo ko galuyan. Ha? Ako sa pare makadapat Pero pwede naman, Pwede na mo sumbong sa santos,
Paminawag ka, paminawag wa. Ako ning ipabuhagay nimo tanan na kung nahimong sa nimo. Mahuli na, Nay. Na? Bitaw, Nay. Wow, Yawo Nay. ko na, Nay. O niya? Willing ka nga i-record na to na Tiago? Away, blema. I-record. Kay umaabot na santo ra ni Brabanes Crispin. Mahimo na yan siyang San Crispin. Okay. Tanan ni mong isulti karon atong i-record. Alright, tinuod, Crispin. Nagplano kong susihon yun din gikan ang imong kwarta ba? Kinasuya ko nimo. Di ko makadawat ng Crispin nga uyamot kaayo kaniadto bahimo ng milyonaryo karon. Ing anak ko kakadautan. Ako pang gikonsabo si Siso para pagbuhat sa mga binuang diha nimo. Bisan si Clara, akong gisugo nga apurahon kas pagminyo. Aron mabahinan miss imong kwarta. Tanang... Stop! Oh, Stop! anong imo magipahon, no? Di na tinuod, bunga ra na sa akong kahubog. Inoon. Ha? Unsay hinuon? Oh, tinuod, hubog ni si Tiago nga nisulti. Pero, nagsulti ni siya sa tinuod. Unsa man sa imong point, Basilia? Nga nang imo man siguro nag-record ang gisulti ni Tatay, Abel? Tungod kay ang plano sa imong tatay, nga hubgon si Crispin, aron mutugan, diin gikan iyang kwarta. Pero ang nahitabo, nabali kay siya may nahubog. Kuya, wag ko di mo, Basilia. Nga nung nagkaingon magkundukang mauna akong plano. Ha? Okay, aron dili na mo mangutana, ipadayon nato ang akong record. Paminawan ninyo. Gani, Crispin. Kining pag-anhin ako ni Moron. Kining pagpaghagad ako ni Inom. Gusto kong mahubog ka. Aron tugang kas tinuod, din yun gikan ang imong anle nga kwarta. Oh, maora na inyong ikasulti? Mayong pagbuminaw Ah? sa Lex Pinos. Maora na inyong reaction? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Crispin og Basilia og palihog day kuno og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.